Tulo ra ka butang atong gikinahanglan ani nga recipe. Lumpia wrapper, keso ug mantika. Apan sa di pa ta magsugod, ibutang ang wrap sa plato ug tabuni kini og panapton. Kinahanglan ning buhaton, ilabi na kung naabrihan na ang gisudlan niini nga bag aron masiguro nga humok kini. Gamita ang bisan unsang keso nga buot nimong gamiton, mozzarella, cheddar, Swiss, o bisan gani ka nang mapalit sa tindahan. Buhata kung unsa imong gusto. Hiwaa ang keso sa kung unsang buot nimong gidak-on. Pwede nimo himuon siya murag stick. Apan maura ni ang kaya na kung himuon karon. Laksia ang wrapper sama niini ug magsugod na tagbalot sa keso. I-roll lang hangtod sa tunga unya pilon ang isig kilid. Siguruha lang nga guot ang pagpaligid unya bilinan lang og gamayng luna sa tumoy aron mabasa ang wrap sa tubig ug masilyuhan kini. Kung uga ang pangbalot, lisod ning pilon sa paagi nga di magisi. Pananglitan kini murag na uga na ni nga wrap kay muulbo na siya og balik. Dugang pa, suportahi kini sa imong ikaupat ug gamay nga tudlo ang isig ka kilid samtang nagbalot. Ug kung ang tumoy mo buka, pwede ra nimo ning bason og balik, pislit-pisliton hangtod mo silyo kini. Mahimo usab nimong dak-on ang pilo bisag mulabaw ang wrap sa imong kilid aron mahimong payat ang tumoy nga bahin. Ang labaw nga pilo mawala ra kung mahuman naka og roll. Pwede sab nimo gamiton ang nagisi na nga balot pagsugod lang sa bahin nga wala nagisi. Ug ibutang ang gisi sa kilid aron mapilo ra ni. Tanawa ipakita na kog balik kung giun sa pagsuporta sa ikaupat ug gamayng tudlo ang kilid samtang nagabalot. Importante ni kay kung sundo ninyo ni nga lakang makabuot gyud ninyo ang hapsay tan-awon nga produkto. Og mahutdan kag pangbalot, pwede ra duhaon pagbutang ang keso kung buot gyud nimo. Mas maayo gyud nga mopalit og presko kaayo nga balot gikan sa palengke or sa mga nagagama niini. Alang namo makapalit mig presko nga balot tungod kay adunay manghimo diri sa among lugar. Karon magpainit na tag mantika. Basin man tingala mo nganong ingani ang kolor sa mantika, gikan mangguni sa akong giprituhag manok ba. Ako lang tanggalon ning mga crumbs nga nabilin aron dili ni masunog. Karon, kung pagbutang nimo sa cheese stick, mubula naging-ani, but pasabot tama ra gyud ang iyahang kainiton. Usahay makatabang og pislit-pisliton ang medyo buka nga tumoy aron masilyuhan og siguro. Ayaw prituhig daghan kay mubugnaw man gud ang mantika. Di man gud kinahanglan mahumol og dugay ang cheese stick sa mantika kay di man hilaw ang keso. Tan-awan nang wala na silyuhan og tarong Kana tungod kay uga kayo ang wrap. Ngilad siyang tan-awon. Karon, pwede na nimo ning i-serve as appetizer, pang snack, sa balay o sa eskwelahan. It's time to try it. Kana. Then you can. This one is for the picture. Tastes good. Of course, tastes good. Subscribe now to Bisdak Home Cooking Channel. Bisdak man sa Yes. Bisaya. It really tastes like lumpiang Shanghai. So, see you later.